Pero lahat, bangas. Inanihan pagkagod. Makabuang gining vlog do yan. Hindi sa kagkagod ba? Good morning mga kabangas. Happy Tuesday. We're thankful that we're still alive and kicking. So, mga pita. Ito man. Mga pita, mga kabangas. Kape is life, no? Oh. Ang dakong pangutana ani karon nga nagtangag og dakong premyo. Unsay pare sa kape? Be. Ano to pares? Oo. Ano na? Ay kog barawa ma'am. Wa may marang. So, nana sa Thailand ni pares kape. Mag-imbento na sa tani. Oh. Wala may marang, Easter apple na daw. Wala naman sa... Mahal mo kang kilo Easter apple. Basta nila sa Easter apple nga sakay makayos panahon. Sa isinta ang kilo na pilar ka sulod 5, 6, 7 pinakadaghan. My... Oh, saday. My God. Sakay kayos panahon. Nangutan na ko nagbaligan sa nga, sir, lisod sa kayo sa kaon, sir, kay ang mga sangaan ni kumusaga ka sigurado yun kung tambok ka bugat kag labunog kay gabok ko na ang ko nga di ay Gabok man pa. gabok lagi ano delikado daw alam ko ni palit kay wa ko sa sinta ka wala mo ko income sa Libix ga seminar pa ko pero natay good news nagi mo tay pares sa kape di ginamay mo nga way pares. Lord, bless this food. Amen. Nagini, pares na raw. Pakita na ko ninyo. Kaning pinaka-the best ka pares na raw. Teng, tadeng. Oh. Ha? Oh. Hinog na nga paho nga mangga. Dalungon sa paho, mangga. Hindi. Tamis ka na. So, muna itong trip karon muna itong ipares. Oh, kape. Paho nga mangga sa di ay ka sibog sa nato gamay itong kamera de para makuha gyud nara sampulan ritso oh hinog ka na kape na yun sa di ay ha mangga kape oh di ginapiki Hindi naman ito drink. Wala na akong mga media. Sambot nyo. Ems! Oh, kita ninyo ng pictures baso? Oh? Kinsa mo ko na, babe? Okay lang. Muna si Sharon o si Gabi. Hindi mo, oh. Ems! Atong dugangan, na raw. Mangga, iparis sa kape. Asa mo na? Katipid sa taba. Kaning mga mangga, mga tanong mo, asa ni Gikan. Gikan ni sa akong farm. Daghan kayo mangga nga punuan sa mogs. Upat kabok. Ang duha na paho, ang duha karabaw. Namunga. Dili ang karabaw, ang paho. Namunga ang duha ka punuan daghan kay bunga. Nang harvest ko dito. So libre na way bayad. Oh, di ba tipid? Dito ni sa akong farm. Farm na kay farm karon na farm bill. Sa mogs ni sa mogs. Oh. Tsagaan lang gini mo dito kuhit-kuhit. Isod sa kay masaka ko 86 kilos masaka ni mo roy mabalik ng tanga. Di haskang di malasa. May di malasa Bible noon pero mahulog ka. Entonces kabugat na ko. Ang style ako migo dito ng electrician iyang gisaka giuyog. Pag uyog ka daghang gitagak.
Nga tagak ng mga hinog. O, humok naman siya punga basta hinog na. So, muna siya karon. So, parisa na itong kape. Nara! Tapos kayo mga kabangas. Isa eh. Ang talabangan, dili na nako. Ang talabangan, kanon ako apel panit. Pero kaning hinog na kayo. Adara live eh. Hey, excuse me. Saan na itong ipon mga kabangas nga. Ang sangit man nining balibo-balibo sa sabi ninyo kaning paho nga mga balibuon mo guni. Nasa ngipon nato nga one set apart. Musangit ang balibo. Sige, one set apart. Binuhat mas Ginoo jadi ay. Ano pasalamatan nga. Yan. Pero na pinaka the best nga para sa gawasan ni Mangga. Na kiandam ko na nilahan sa mo. Sa ay. Nara, ready na. Nara. Nara. Muni ang pang main event. Muni na itong pamahaw karon. Lord, bless us po, diba? Muna ang pang main event. Bitaw. Yan daman ko sa kung may dot nga asawa o low blood nga, garden niya. Naputangag sa pagiti. Inana ko ka pinangga sa kung may dot nga asawa. Ayos. Now, kape. Ito da masig ng mutana mo. Inquire mo. Tari ng Ilod. Libix blood. Mutana mo. Wandaan, Kring. IPM ko. Ha? Okay, mag-create ko another video about lang anang Livix. No? Let's face the fact mga kabangas nga. Lisod ang panahon karon. Sa tinod lang sa dami mga trabaho sa akong asawa. Nay, nagmay nga sweldo. But remember, kung naa ka sa highly urbanized city, Dili makatawag Angela. nakailagan anak ng eskwela, Messenger. Pwede na, Greg? kamo mga ginikanan makasabot mo na. Ang FBML ba? Pwede na? Ha? When it comes to expenditure every day, Facebook. when it comes to bills every month, makasabot mo na. So salary is good. Salary is naaman tayo sildo. 1.5 gig. Pero lisod man po kayo, di ta mamayan sa atong mga bayran. Bills every month. Yung food expenses. Gasoline sa motor. Oh. So, ang expenditure dako kung naka. Mas higher ang imong expenditure kung naka sa highly urbanized city. Whereas in the province, makatipid ka kay pwede makatanom-tanom, makapamuhion. Dire wala. In fact, akong old nga motor, that's 12 years old. Ha? Gisidkaran ako. May na lang maabangan tag 200 naman re 150 200 may na lang. And besides on that, di po busy karon bakasyon na planning ako madami din fact testingan na wala ako nag-drive. Income ginagmay may na lang makapalit pandesal. Ano ma? Kapalit sudan. Mga kabangas. So, let's be practical when it comes to daily needs. Anyway, for my 44 years in existence sa kalibutan, wala man sad mi pasagdi, wala man sad mi pasagdi sa Ginoo. Never in a single time nga wala sa takakaon ba na lang ka kalimbugas ug buwad. Ang pasagdi, no? Praise the Lord, no? Salamat.
problema na ganito sa akong pagpagamay. No? So mga kabangas, sana lang no. Sa next video na ko akong i-explain nyo what is Livex International. Sa next video. So, tiwas akong inom sa kape. Alright? So, kita-kita kids tapon sa Livex. Ha? Alright, so diha lang ta, no? Today is Tuesday. Sorry na, gano'n na oy, ipit na sa daaning latiha, oy. Sorry, ma'am. Wala pa nagmata mga S. Akong mga duha kagagmating mo pa'y pagtuon sa word, letter nga S. Di sila kalitok. Oh. Ang buslot, butlot. Nakalitok. So, karon nakalitok na S. So, happy ang tanan kaya nakalitok na sa S. So, ana na lang mga kabangas. Live, di mo pa? Dili. Dili ni live. Record. See you next time. Okay? God bless. Babu!